Oh, mayong adlaw mga kabukid. Kabo na puntaan kay nahurdan ng tubig. Gamay kay dalan padulong sa ubos. Diya sa ubos na diha sandayong nga kabanan. Kikabo lang mi ani mga kabukid kay wala na may nahurdan amo ang balon nga tubig. Kining gamuta dire gyud mo agi padulong dito sandayong. Subay ng mga gamuta. Gunao gani mga kabukid, siyempre mugunit yung gani kay masipyat ka, matagak ko sa ubos. Kinindapita, morning tubod nga ang tubig padulong dito sa dayon. Dili ni hugaw, limpyo ng mga kabukid. Nagtubod ni sa punuan na sarap mga kahoy. Kanakita na yung mga gamot diha. Na sa dayon muna. Medyo hinahinay ang agas sa tubig. Sa sa barbol mga kabukid. Manindalan padulong sa babaw. Medyo pakilit kayo. Daghang salamat mga kabukid sa pagsudom nining video ha. Unta ang kining ayunan pinagi sa pag-share ug pag-like nining. Dato na katabang mga kabukid sa inyong pag-like.